siya mamatay. Ang ayan siyang pagaday, ang ayan siyang bugyaway, ang ayan siyang pagkasayawan. Kay atong Diyos buhi kaayo, tungod sa iyang gugma niluwas tanya sayaw sa kalipay. Kay niluwas ta sa Ginoo sayaw sa kalipay. Kay niluwas ta sa Ginoo walay gahom ang kaulaw. Kay niluwas ta sa Ginoo sayaw sa kalipay. Kay niluwas ta sa Ginoo ambak sa kalipay. Kay niluwas ta sa Ginoo walay gahom ang kaulaw. Kay niluwas ta sa Ginoo tuyok sa kalipay. Kay niluwas ta sa Ginoo buapyot ko sa iyang presensya. Praise God. Mag-ampo ta. Balaan nga Dios nga gisimba sa mga patriarka ug hangtod nining mga adlaw ikaw among gisimba. Walay laing Dios nga among giila nga mao'y tinubdan sa tanan. Kutob sa makita sa among mga mata among giila nga kini
nagasukat gikan kanimo Ginoo. Ining adlawa among gisimba ikaw. Ang imong kalayo among gipangayo nga kahunay gabubo kanamo aron magapabili ng kainit sa among pagsimba diya kanimo. Magapadayon kami uban imong dihog sa pulong sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Padayon kita sa mensahe nga gisugda nato kaganiha. Proclaiming God's righteousness. Wa pamahuman ang mga adlaw nga iwali gayod ang maayong balita. Okay. Proclaiming ang pagmantala. Og dinhi sa Romans chapter 1 niingon si Pablo. Okay. Dinhi sa chapter 1 verse 8. Niingon siya, first, I thank my God through Jesus Christ for all of you. Niingon siya, magpasalamat ako sa Dios. Pinagi kang Kristo Jesus kaninyong tanan, because your faith is being reported all over the world. Nadungog ang inyong mga pagtuo sa tibuok kalibutan. God, whom I serve with my whole heart in preaching the gospel of His Son. Nga mao ang Dios nga akong gialagaran sa tibuok na akong kasing-kasing, nga akong gimantala ang ebanghelyo nga mao ang iyang anak, bugtong anak. Is my witness how constantly I remember you in my prayer at all times, and I pray that now at last, by God's will, the way may be open for me to come to you. Mao kini ang iyang mga pag-ampo sa tanang mga panahon. Ini siya, ako nag-ampo. Alang ni ini. Tungod alang sa kabubuton sa Dios, ingon siya aron maabli gikan kanako. Ug din hausab kaninyo. I long to see you so that I may impart to you some spiritual gift to make you strong. Ingon siya, ako nangandoy nga muanha kaninyo aron mabahinan ko kamo. Ingon siya, sa mga espirituhanong gasa nga maoy makapalig-on kaninyo. That is that you and I may be mutually encouraged by each other's faith. I do not want you to be unaware. Iyon siya, dili kumusugot niya na nga di mo mahibalo, kinanglan magkahibalo gayud kamo. Brothers, that I planned many times to come to you. Daghan akong tinguha nga muanha kaninyo, but had been prevented from doing so until now, in order that I might have a harvest among you, just as I have had among the other Gentiles. Verse 14, ingon siya, maugyud ni ang ako ang kasing-kasing. Ingon siya, I am obligated both Greek and non-Greek. Ingon siya, walay gipili nga tao. Ako obligado gayud, both the wise and the foolish. Ingon siya, that is why I am so eager to preach the gospel also to you who are at Rome. I am not ashamed of the gospel, because it is the power of God for the salvation of everyone who believe. Okay, ingon siya, walay gipili ang akong tinguha sa pagwali. Ingon siya, sa mga Hudyo ba o sa mga Hintil ba? Sa mga foolish or sa mga wise? Ingon siya, mao kini nga kinahanglan i-proclaim, iwali, imantala ang Dios nung pagkinabuhi. Nganong imantala o iwali man ang Dios nung pagkinabuhi? Tungod kay ang mga tao, gawas kung walay Kristo, wala gayod ang ilang kinabuhi, na gayon ng Biblia, ngit-ngit, bagga nga kangit-ngit ang mitabon sa mga tao. Kung walay mo mantala ni ini,
walay mahibalo, walay makakita. Sama kanato, sama kaninyo, nga karon sa diha nga naablihan na kamo, makaingon kamo, maayo gyud ang Dios. Apan sa unang panahon, wala gayoy makaingon, maayo ang Dios. Wala. Ngano? Kaya nga atong salabutan, gingit-ngitan. Gingit-ngitan sa dili maong espiritu nga mitabon ni ining kinabuhia. Busa, atong buhaton ang pagbantala sa Dios nung pagkamatarong. Ilabi na sa mga bagong tubo karon. Hallelujah. Mga bagong tubo karon, mauna po ni sila ang mahimong musunod o manununod. Okay. So dinhi, gisgutan na to ganiha ang panahon na daw musulod na kita sa kangit-ngit. Dili literal na gabi eh, sa atong panahon. O nasayod ko nga nakasabot mo sabot, ipasabot na ko nini. Musuluray, gani nagsugod na. Sa diha nga musira na unya, mangit-ngit na gyud ang panahon, nag-ingon si Jesus, wala na'y makamaong mulakaw, kaya nga no, mawala naman siya. Praise the Lord. Busa, ang dakong paglaom karon kining nahibilin. Dinhi sa libro sa Proverbio. Praise God. Proverbs chapter 1. Verse 8. Ngayon si Haring Solomon sumala sa kaalam ngagikan sa Dios nga naa kaniya. O gani kini nga kaalam gipahinungod dili lamang diha kaniya og sa ilang mga panahon apan apil kita sa mga pagpahinumdum ni ining kaalama. Listen, my son, ang mga anak sa Dios, mingon amen. To your father, paminaw mga anak. Listen, my son, paminaw anak, to your father's instruction, and do not forsake your mother's teaching. Ayaw ninyong biyae ang gitudlo sa inyong inahan. There will be a garland to grace your head. Adorno. Iyon siya kini sila mahimo kining beautification. Garland. O diri baka haibutang sa liog. Okay. There will be a garland to grace your head. Sama sa usa ka hari nga butangan siya guruna. Okay. And a chain to adorn your neck. Okay. Og mahimo kini siyang kwintas nga maoy muhatag og paanyag sa imong liog. My son, if sinners entice you, hallelujah. Kun dunay usa kuno ka mga makasala nga muintice, mulimbong kanimo. Iyon siya. Do not give in to them. Verse 11, if they say, come along with us, let's lie in wait for someone's blood, let's waylay some harmless soul, let's swallow them alive. Okay, so kining kaalam nga gisulat ni Solomon, dili lamang sa ilang mga panahon apan apil kita ni ini. Mulukso ta bahin dinhi sa 15. My son, do not go along with them. Do not give siya panambagon, my son, moni, moni, buhata. Do not set foot on their path, for their feet rush into sin.
They are swept to shed blood. Magbuhat sila og dautan. How useless to spread a net in full view of all the birds. These men lie in wait for their own blood. They waylay of all who go after ill-gotten gain. It takes away the lives of those who get it. Mauni ang dagan sa panahon karon. Daghana ang mga limbong nga mikayanap sa atong panahon. Okay. Tungod kay wala man sila masayod ni ini, kitara ang nahibalo ni ini. Amen. Ang mga anak sa Dios mingon amen. Kita mao nang giingon ni Jesus sa Matthew chapter 13. Kanila nga naa sa gawas, bisan magatutok, dili sila makasabot, dili makadungog, dili makakita. Mao di nga iyang gihimo kini nga sambingay, ingon siya, kaninyo nga naa dinhi sa sulod, walay butang nga dili ninyo hisabtan. Kay itugot sa Ginoo nga ako ikaw kitang magtotoo, makasabot sa tanang gisulti dinhi. Apan dunay mga butang nga dili pa gyud usahay masabdan. Dunay usa ka komentaryo nga akong gibasa, nga akong gitun-an kaganiang gadlawon. Gibasa nako. Iyang gisgutan ang libro sa Proverbs, daw sama sa usa ka ginikanan nga nagtambag sa iyang anak. Mao ni akong giandamdaan diri. Ang Proverbs chapter 1:15 down to 19, pero dili na ni mao ang akong basahon tungod kay ang iyang commentary. Okay. Kining Proverbs 1:15 to 19, nagasulti sa iyang anak unsaon paglikay ni ining giingon tentasyon or sa pagpakasala. Okay. Una, he say, check carefully the path your own and don't walk with wrong crowd. Tama ba? Tama. Akong ipamalandungan. Tama. Ayaw pag-apil ni anang mga dapit diin dili mao. Ang giingon sa Salmo chapter 1 verse 1. Okay. Tanaw na to. Di ba? Dili man naglayo kini sa libro sa Salmo chapter 1 verse 1. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinner, or sit in the seat of mockers. Okay, mauni ang giingon. Ingon siya, anak, check carefully the path your own and don't walk with wrong crowd. Okay. If you're walking with the wrong crowd, you will end up doing the wrong thing. Mahuman man tuod pero mali. Ikaduha. Nag-ingon ang usa ka komentarista, don't play with temptation because temptation always lead to a trap. Okay, lead to a trap. Mao na dinhi sa akong binisaya diri sa cellphone, kamo naaman mo dihay mga cellphone na mga binisaya usab. Okay. Mao ni ang giingon sa verse 17. Kaysa kawang lamang ang pukot nga giladlad diha sa tubangan sa bisan unsang langgam. Sa ato pa, ang ilang trap posible. Kasagaran sa mga ginikanan, ang tambag sa mga ginikanan sa ilang mga anak, mga tambag sa kaayuhan. Tama ba mga igsoon? Amen? Amen. Tungod kay ang mga ginikanan, gusto sila
na mahimo nga dungganon ang ilang kinabuhi. Okay, paminawan ninyo ang writer ni ining akong gisulat. This is a voice of a godly father urging his son to listen to wisdom. Iyagyud nga papaminawon ang iyang anak sa pulong sa kaalam and obey what he hears. That both the father and the mother have been involved in teaching the boy. Pareho ra sila nga nagtudlo sa ilang pamilya, ilang anak. And they both warn him not to abandon what he's been told. Ayaw yun. Kining among gitudlo, ayaw yun pagbiyae. Praise God. These parents have obeyed the instruction of Moses. Deuteronomy chapter 6, 6 and 9, down to 9. Mauni. Kining mga ginikanan kini, sila usab nagmatinud-anon sa ilang pagpangalagad panahon ni Moses and have faithfully taught their family the word of God. But what will their children do with all this teaching? Unsabay nahitabo. The parents' desire is that the children obey what they have learned so that God's truth will become a lovely ornament to beautify their lives. Mao na tong gibasa gini ha, na there will be a garland to grace your head. Listen, my son, verse 8, chapter 1, verse 8. Listen, my son. Mao ni appeal ni siya sa paglaganap, sa pag-proclaim, sa tinuod nga paggamatarong. Iyon siya, listen, my son, sa verse 8, to your father's instruction and do not forsake your mother's teaching. There will be a garland to grace your head and chain to adorn your neck. Okay, iyon siya paminawag maayo og mahimo kini nga maoy mahimong beautification. Makapagwapa, makapagwapo kini. So mauni the parents' desire is that the children ang pangandoy sa ginikanan ng ilang pamilya obey what they have learned so that God's truth will become a lovely ornament to beautify their lives. Like a crown on a king or a necklace on a queen. Sa Tito 2:10, maupod si Pablo. Nagtudlo siya sa makiswanon. Paul told Christian servant to adorn the doctrine of God. Adorn the doctrine of God, our Savior, in all things. Hallelujah. Kinahanglan adornuhan ginig maayo ang doctrine. Sabot pa sabot ni ini. Kinabuhi o nato aron daghan ang mapanalanginan kanato. Amin ba? Sa Tito 2:10. Okay, tanaw na to ang Tito. Tanaw na to. Unsay gisulti din hi sa Tito. Ang libro sa Tito nagasulti mahitungod ni ini. Chapter 2 verse 10. Okay. Nagaingon siya din hi. And not to steal from them, but to show that they can be fully trusted. Aron mapakita nato kini. Aron sila mahimong masaligon so that in every way, sa bisan unsang paagi, they will make the teaching about God our Savior attractive. Wow! Amen! Mga anak sa Dios, mingon amen. Mao ni si Pablo, nagasulat siya kang Tito. Tito, maupod ni ang ipalaganap, mao ni ang imong imantala. Aron na mahimo na daghan ang makakita sa kanindot sa kinabuhi sa mga Kristohanon. Okay.
Nag-ingon si Paul, Christian servant to adorn the doctrine of God, our Savior, in all things, which simply means, ang Tito chapter 2 verse 10, which simply means to make the Bible beautiful to others by living a godly life. Amen! Pastor man ko, pero dili gyud lima nga nahimong dasig pud sa amo na idua. Pero wala man pud magbackslide, kaya wa man pud gibuhat na bisyo, wala man. Nagampo, ampo mo pud sila. Ang amo na lang gihimo, maayong relasyon. Okay, so dili lang ingon ni ana ng mga pastor, mga anak, na agyoy mao na nga kamo nga magminyo, ayaw na mo pagdaghag anak. Okay. So mauni, usbon ako pagbasa. Ang giingon ni Pablo sa Tito 2:10, which simply means to make the Bible beautiful to others by living a godly life. Maupon si Pedro, nag-exhort siya sa mga Kristohanon nga mga minyo, labi na sa mga asawa, to win their lost husband or to win their lost wife or wives, mga asawa. Kaya na may mga bana nga ang asawa wala, o naapoy asawa nga ang bana, mga bana wala. Mauni ang i-exhort ni Peter. Peter exhorted Christian wives to win their lost husband by focusing on the imperishable beauty of Christian character rather the artificial beauty of man-made glamour. Mauna. Naingon si Pedro na mga asawa, ipakita gyud ang inyong pagka-Kristohanon. Magpasakop kamo. Apil man na siya sa pagmantala. Okay. Pagmantala diha sa Diyos nung pagkinabuhi. Proclaiming God's righteousness. Okay, padayong ta. Mauni ang giingon ni Pedro. Ug balikon nako ang Proverbs chapter 1, 15 down to 19. Kini nga passage sa Proverbs chapter 1, 15 down to 19, nagasulti kini sa iyang anak, how to avoid yielding to temptation. Mauni, first, he say, check carefully the path your own and don't walk with the wrong crowd. Okay. So, ingon siya, if you walk with the wrong crowd, you'll end up doing the wrong thing. Kung imog yun ng sudlan ka ng pagkinabuhi nga dili mao, matapos yun na dili na siya mao. Second, don't play with temptation because temptation always leads to a trap. Okay, mo nang giingon sa Proverbs chapter 1 verse 17. Third, ikatulo, mao ni ang iyahang panambagon. When you disobey God by harming other, you only harm yourself. Osbon ko, when you disobey God by harming other, you only harm yourself. Proverbs chapter 1 verse 18. Tanawa ninyo. Akong gipamalandongan na kayong gwapo sad ni nga pagkasulat niya diri. Tama. Proverbs chapter 1 verse 18, sa Bisaya nako na cellphone,
kung naamoy Biblia sa cellphone Bisaya. Ug sila na naghubong. Kanang hubong, law mga Bisaya na. Diri sa Biblia, saning na naghubong din he. Law mga Bisaya na siya. Chapter 1, verse 18. This man lie in wait. Lie in wait. Ini yung mga tao na naghubong. Kung sa'y blain pagyod nga mabaw sa na naghubong, na nagtago. Mauna. Og sila na naghubong or na nagtago tungod sa ilang kaugalingong dugo. Sila nagabanhig. Uy, nagbuhat silang sala. Nagabanhig sa tago alang sa ilang kaugalingong kinabuhi. Nagtuo sila na nakapabor pilo, pero ang iyang kaugalingon di ay mo'y nadaot. So balikon ako ang pagbasa sa writer. When you disobey God by harming other, you only harm yourself. Okay. You're free to do evil what you want to do, but you'll have to pay for it. And the price you pay is higher than the value you gain. Mayo bang pulong si Ginoo? Hallelujah. Mao na kita nga nasa kamot sa Ginoo, magkalipay kita. Na ay panahon na moarag, na agi mo kuhit nimo, pasalamati ang Ginoo. Kay nag-ingon siya, no weapon forged against you will prevail, and you shall repute, kana word repute, kung unsa may gisulti nga makadaot kanimo, mubalik. You shall repute every tongue that accuses you. Atong palagpakan ang pulong niya na. So, ipalaganap na to. Atong ipadayon ang pagpalaganap o ang pagmantala sa Dios nung pagkinabuhi. Kay nasayod kita, nagisgutan na to ganyang buntag kay ang kinabuhi sa tao, matapos. May katapusan. Matapos. Maayo man tong natapos nga nagsugod ka sa maayong pagsugod, sa pagkatapos maayo gyud na siya. Kaysa nagsugod ka nga dili mao, pagkatapos mali gyud na ang tanan. Tinuod. Nalipay ba mo nga nakaduol sa Ginoo? Lipay. Praise God, lipay. So wala na'y lain pang maayong buhaton. Padayon sa pagkamatinudanon diha sa atong Ginoo. Amen? Maayo ba ang Diyos? Maayo gud kaayo ang Diyos. Kay matapos man, mga tapos magyud ang tanan. Unsa pagyud? Dili kita sama sa mga mananap na moarag wala ra buhi gihapon kita. Kay ako, ikaw, kitang tanan, kinirang lawasa mao'y mga wala, mubalik ra ni sa yuta. Kung sakgaw man gani ang isgutan, rapture man gani isgutan, lamuyon ni, ilisdan kita sa usalang kapag pamilok. Mausab kitang tanan. Tanawa ra, kinsa ra may gitaganaan niya nang sa ara. Kita! Apil bagud sila ang mga nagabuhat o dili maayong pagpamuhat. Apil bagud, wala. Ang mga matinud-anon lang mauray makapanunod ni ining sa ara kagisaad sa Ginoo. Hallelujah.
na apogoy na dungga na aug mahibilin sa rapture na pamaylain pangkaluwasan. Wala. There is no second chance around. Wala na. Matthew chapter 24. Wala na yung second chance. Okay, tanaw na. Kaya kung naapay second chance, mabasa unta nato din, hey, wala man. Oy, salamat sa Ginoo. Sa paha. Katong giingon nga na inagagaling bidaw, nagagaling ang usa pagakuhaon 41 ah diara sa 40 duha kalalaki nga naa sa uma. One will be taken and the other left. 40. Duha kababayi will be grinding with a handmill. Nagagaling. Duha kababayi nga nagagaling. Ang usa pagakuhaon and the other left. Unsay but pasabot ni ana? Ang mahibilin, wala na chance sa ako na ha. I-base na ako sa akong gibasa. Wala na chance. Pag madala na hibilin ang usa, wala na chance. There will be no chance anymore. Wala na. Kay kining kaluwasan nga niya na to, grace. Pagtuo. Nagakinabuhi kita, nganong nausab, nganong giusab man imo imong character tungod sa faith. Tama ba? Amen? Nganong nausab man ka? Una, word. Kaduha, naagyo kay pagtuo. Giusab yun imo. Faith. So, kining kaluwasan nato, grasya. Grasya ni. Ang usa, pagakwaon, o ang usa, igabilin. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Ang pulong sa Dios walay bakak. Amen. Walay gid bakak. Palakpakan ang pulong sa Ginoo. Wala gibakak. So mauni, akong gibasa ang sinulat sa usa ka komentarista kay giganahan ko sa iyahang gisulat, mga sinulat niya. Okay. So mauni, you're free to do evil what you want to do, but you'll have to pay for it. Bayaran yun ni mo kana. Huwag ka nang presyo. The price you pay is higher. Kanang giingon, consequence is higher than the value you gain. Okay, so tama po. Giniingon man ang Biblia. Huwag sila na naghubong tungod sa ilang kaugalingong dugo. Sila nagabanhig sa tago alang sa ilang kaugalingong kinabuhi. Morag naghimo sila daotan ba? O sa ilang paghimo, kalipay nila na makahimo sila daotan. Pero ang Ginoo nagaingon para di ay sa ila.
Malisod, no? Salamat sa Ginoo. Unya iyon siya, no weapon forged against will prevail. Okay, sa Bisaya ni Isaiah chapter 'di naman mura ng akong cellphone. Isaiah chapter 7. Taas sa pagkadali lang ha, 17. 54 verse 17. Okay, saya 54. Sabi saya. Okay, walay hinagiban nga gibuhat batok kanimo nga magmalampuson. Ug ang tagsa-tagsa kadila nga mulitok batok kanimo aron sa paghukom. Imo nga pagahukman kini imo pagahukman period. Kini mao ang panulundon sa mga alagad ni Jehova ug ang ilang pagkamatarong nga gikan kanako nagaingon si Jehova. Wow. Ug sa English pa, you shall repute every tongue that accuses you. Sumala sa ilang gi-accuse kanimo, mubalik sa ila. So tama, nakaingon ko, guwapo sa ning writer. You're free to do evil what you want to do, but you'll have to pay for it. And the price you pay is higher than the value you gain. Maayo bang pulong sa Ginoo? Maayo gyud ang pulong sa Ginoo. Busa, mao kini ang atong ginahuna nagikinahanglan mientras aduna pay kahayag. Praise God. Kahayag. Muning giingon niya sa John, balik ta. Chapter 12. Verse 35. Then Jesus told them, you are going to have the light just a little while longer. Walk while you have the light. Iyon siya, sige. Lakaw ka mo, samtang ana pa ang kahayag. Sa dili pa moabot ang kangit-ngit before darkness overtakes you. Okay, kanang word overtakes, dili gid basta-basta nang word overtakes, pero tinagyong ngit-ngita. The man who walk in the dark, ang tao nga maglakaw diha sa kangit-ngit, dili siya mahibalo kung asa siya padulong. Tinuod yun. Dili siya mahibalo. Pero naay tao nga nahibalupod, nga bisag ngit-ngit, na ako'y agaw, nabuta, patay na siya karon. Walag yun, walag yun hayag yung mata, buta gito siya, buta. Pero mulakaw siya. Memoryahon niya ang iyang ul, ang iyang pangunahuna, o ang iyang tiil. Motoy iyang iana-ana do, subay-subay na. Muabot yun siya, lagyo na ba siya glakon? Kaya niya malakaw ang crossing diha, kanang may gas o diri. Kaya layo, bas layo pa. Kaya hon pag niya, pag-abot ang Robinson, siya ra. Okay. Dalan ra ganito iyang lakuan, dalan. Makalakaw siya, memoryado na siguro niya. Pero kasagaran sa tao, basta ngit-ngit o wag yung kay iwag. Mawala gyud ka sa imong giagian. Maupod sa atong panahon karon, duna pay dutay nga kahayag nga nagpabilin. Ihap-ihap na lang ta sa mga panahon karon. Ampo ug maayo diha sa Ginoo. Amen. Paminawa daw ang imong kagalingon ug malinawon ba? Ang tanang malinawon, mingon amen. Niingon si Jesus, sultihan ko kamo niining mga butanga. Dinhi kanako aduna kamoy kalinaw. Iyon siya sa kalibutan, you will have trouble. Tanawara,
Ingon siya, in this world, you will have trouble. But pagkalipay ka mo, take heart. Because I have overcome, wow, overcome the world. Palakpakan na to ang Ginoo ni Ana. But take heart. John chapter 16, verse 33. Iyon siya, I have told you these things because in me, you may have peace. In Jesus, doon na kita'y kalinaw. Okay. In this world, you will have trouble. But, John 16, verse 33. But take heart, pagkalipay ka mo, kay gibuntog ko na ang kalibutan. Wow. Pagkalipay ka mo, kay gibuntog ko na. Ang nakabaton ra sa kalinaw, ang mga anak ra sa Ginoo, mauray malinaon. Ug kining kalinaw, dili na gyud ni matandog pa. Bisan pa ug unsay iimpusar sa kalibutan. So, dihan ko kamo. Mao na nga ingon si Pablo, susiha daw og naababay kalinaw. Kung magkinabuhi ka sa flesh, mauna. Daghang kasamok, daghang problema ang imong paaboton tungod kay nag-away man ang sulod sa kinabuhi. So mauni ang giingon ni Pablo sa 1 Corinthians chapter 15. Okay. Salamat sa Ginoo. Okay. 1 Corinthians. Kadali lang bisa 2 Corinthians chapter. Okay, chapter 13. 2 Corinthians chapter 13 verse 5. Iyon siya diri, susiha. Examine yourselves, susiha. Kung nagapabilin ka pa ba diha sa pagtuo. In other words, susiha. Kung naa pa ba diha ikaw sa kalinaw. Examine yourself to see whether you are in the faith. Test yourselves. Do you not realize that Christ Jesus is in you? Unless, of course, you fail to the test. Gawas kon mapakyas ka. Pero kon ang imong pagkinabuhi, sibo kanunay sa kabubuton sa Ginoo. Wow! Magpabilin ang kalipay sulod sa imong kasing-kasing. Nahinomdom ko sa langgam na Hiron. Kamong mga estudyante, kahibalo mag-usan ang Hiron. Langgam na Hiron, puti ang kulor, tagas og tiil. Manungtong gani na sa kabaw mo man siguro na? Okay, Hiron. Kana nga Hiron, wala gid na ipakialam. Bisan unsa kasamok sa lugar nga iyang giadtuan, wala gid siya pakialam. Mauna siya. Og kita usab, bisan unsa ang hadla sa kinabuhi sa atong panahon, tungod kay ang atong paglaom ne anaman sa atong kinabuhi, nga walay lain kundili si Ginoong Hesukristo, magpabilin kagayod sa kalinaw, magpabilin kagayod sa kalipay, og dili mabalda ang imong pagpasalamat uban ang pag-ampo, tungod kay malinaon ka man. Ang taong walay kalinaw, malisod siya, makaampo. Nga no, tungod kay sa dihang muampo siya, uban man ang kakurog sa kahadlok sa iyang kasing-kasing. Hallelujah. Na ako'y nadungog sa una sa istorya ni Ingon, gitulis. Waylihok! Tulis kini! Pagkadungog niyang waylihok, nahadlok siya, ginirbyo siya kayo.
Ning iyon siya, pwede kurog. Pwede ba daw ko nung kurog? Kay gina, wali hook. Tulis kini. Nihangyo in town siya, kay nahadlok naman siya. Siya, pwede ba kurog? Hallelujah. Atong palakpakan ng pulong sa Ginoo. Nakuha ba ninyo ang mensahe mahitungod sa pagproklamar or pagmantala ni ining kinabuhi akaron diha sa Ginoo? Okay, ang pagmantala or proclaiming God's righteousness mintras may hayag pa. Kay ang mga kugihan nga mumantala niini unsay gigon sa Biblia, may sama. Lalay na po nang asaad. Tanawa ra gud ni nga saad din dugangan ato gamay. Mahisama siya. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo. Ang pagmantala. Okay. Sa libro ni Daniel, chapter 12, verse 3. Kadtong mga maalamon will shine like the brightness of the heavens. And those who lead many righteousness, okay, kadto kunong kugihan manulti sa pulong sa Ginoo, kugihan ma-Bible study, okay, gahapon dito ko sa Mako, Anislagan, nakaingon ko, uy, usa ka simbahan. Praise the Lord. Daghan po mga bago. Unya, kung mautoy mo anhi diri, ubay-ubay yun. Okay. Those who are wise will shine like the brightness of the heavens. And those who lead many to righteousness. Kadtong mga tao nga nakadala og mga kalag na usab ang kinabuhi. Kay sa Matthew chapter 7 naman po'y nadala nga kalag apan wala man po mausab ang kinabuhi. Wala mausab. Okay, pero kini na usab yun. Lead many to righteousness like the stars forever and ever. Wow, atong palakpakan ng pulong sa Ginoo. Si Satanas, muarap po siya magpaginoo-ginoo siya, no? Pero sa katapusang bahin sa Biblia, itambog sila sa linaw nga kalayo. Kahinom dumo niya itong kantang, Jesus. Masa ito siya na? Like, huh? What a wonder you are. You are so gentle. Okay. Dunay paralel si Lucifer or si Satanas. Murag mo gukod siya na mahimo siyang Ginoo. Okay. Diri sa Isaiah chapter 14. Muundang na ko. Pero ako lang ko sa ningablihan. Chapter 14. Isaiah chapter 14. Okay. Chapter 14 verse 12. How you have fallen from heaven, O morning star. Nay morning star, no? Okay, sumaw na siya. Bright morning star. Si Jesus. Tanawa din si Jesus sa Revelation chapter 22. Dinhi sa chapter 14 si Isaiah, morning star. Kinsa ni siya? Si Lucifer. Verse 12, Isaiah 14, verse 12, how you had fallen, how you have fallen from heaven, O morning star.
Okay, na naagyo diay. Son of the dawn, you had been cast down to the earth. Si kuana, si Lucifer, morning star. Mora dunay paralel sila. Tanawa ang Revelation chapter 22, verse 16. I, Jesus, have sent my angel to give you the testimony for the churches. I am the root and the offspring of David and the bright. Si Satanas, wala siya'y bright. Morning rasya. Morning star. Pero si Jesus, bright. Okay. Amen. Bright. Okay, isulat na ninyo. Okay. Unya, naala po'y lain na murag paralel lang yapon. Praise God. Okay. Morag paralel lang gihapon, no? Kadali lang, ha? Being built. Okay. Sa 1 Peter chapter 5, First Peter chapter 5, verse 8. Be self-controlled and alert. Your enemy, the devil, nagangulob, prowls around like a roaring lion. Roaring lion. So mauna ang devil, roaring lion. Si Jesus, Lion of Judah. So na ay paralel. Okay, amen? Okay. So, ingon ani. Morag dili ikatingala sa atong mga panahon kay mugawas gyud siyang hari, pero dili gyud siya hari. Okay, roaring, 1912. Your enemy. James chapter James 4. Tanaw na nato ng James. Praise God. Okay. Nawala ko sa kuang gipang timananda. Okay, mo na to. Roaring lion siya, pero si Jesus is the Lion of Judah. Bright morning star, light of salvation. Okay. Okay, amen. Pagitao na ako to. Manindog ta. Praise God. Dili nato kalimtan ang pagpalaganap, ang pagpalapnag, ang pag-spread, ang pag-propagate sa maong ebanghelyo diha ni Kristo. Aron, unsa,
maangkon og madawat ang tinuod nga pagginabuhing Dios noon. Amen. Amen. Tinuod nga pagkinabuhing Dios noon. Bayaw sa makamot. Ginoo, salamat. Ikaw kanunay nga nagapahinumdum kanamo og tungod ni ini gikalipay namo sulod sa among makinabuhi nga wala gayud kami makulangi sa imong pagpadayag kanamo. Mga Ginoo, salamat. Walay laing paglaom, walay laing sandigan, o walay laing namong giila nga nahimo namong manluluwas. Ikaw ug ikaw ra gayud, o Dios. Salamat nga niining mga takna laing na usab ang kadaugan sa among panagtigom. Ikaw ang among gibayaw. Ikaw ang among gipasalamatan. Ikaw ang source sa tanan. Tungod kanimo Ginoo, nahimo ang tanan. O ganiya kami ingon nga imong mga katawhan, malipayon nga nakiguban kanimo. Mao nga imong pulong nagaingon, ang akong mga karnero nagapanimati sa akong tingog. O salamat, walay laing tingog ang among sundon, ang imo ragayod nga tingog. Among ipasalamatan ikaw sa ngalan ni Jesus Christ. Amen o amen. Amen. Duol na lang ang panahon, iksun ng Diyos na siya. Mubalik, ikaw o ako iyan. Kuhaw, sukatong na siya. Ikaw o ako iyan. Kuhaw, sa matong kauban.